13th Federation of Agriculture Students of Mindanao Panfasmin nga gipahigayon sa Central Mindanao University. Gitambungan sa mga agriculture student gikan sa nagkadiyang eskwelahan sa Mindanao. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Napuno sa mga agriculture student kining University Convention Center sa Central Mindanao University atol sa gipahigayon nga 13th Federation of Agriculture Students of Mindanao Confasmin Congress. Gilangkuban kini sa 16 ka mga colleges o universities sa Mindanao. Sumala sa presidente sa Association of Deans, Senior Faculties and Heads of Agri-Schools in Mindanao Incorporated nga kini ang unang higayon nga gipahigayon ang maong panagtapok human ang pandemya. This activity of students all over Mindanao, across all academic institution of agriculture, they are now participating for academic excellence. Not only academic excellence, but also for unity, camaraderie, and collaboration. Tumong sa panagtapok nga mapalambo pa ang kahibalo sa mga estudyante sa natad sa agrikultura. Growing your own food is a statement, a declaration that food doesn't have to travel thousands of miles to reach us. Kaya ang pagkaon naaraman sa atong tugkaran. Highlight sa mga aktibidad ang mga padula sama sa fertilizer identification. Kung nasa kinahanglan nga hibalon sa estudyante ang klase sa abono, pinaagi lang sa paglantaw niini. Importante siya nga mahibalaan gyud sa mga agriculture student ang mga klase-klase nga fertilizer kay kani magong fertilizer mo ni siya ang nagdala og kanang major role sa pagtanom. Every school sir na sila different nga kanang kung asa sila kusog bitaw sa sir. So dire sir murag ma-unite bitaw sir na kanang ma-improve tanan. Gawas sa mga padula, nag-display sab ang mga estudyante sa ilang produktong gulay nga sila mismo ang nagtanom. It's very exciting, especially sa mga students nga mupuli in leadership positions pohon. And I'm very excited para sa karon nga mga events which should be enjoyable and quite enriching para sa students. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.